Mayong adlaw, napalgang wala na'y kinabuhi ang duha ka mga individual samtang upat ang padayon pang ginapangita sa mga otoridad human nga gituang natabunan og yuta. Kiniatol sa hitabong dakong landslide sa sitio Tagbulacan, Barangay Mahayahay, San Luis, Agusan del Sur. Pasado alas 7 sa gabi adlaw nga Domingo, Setyembre 14 ning tuiga. Sumala sa report sa gunson nga mga pag-ulan ang nasinati sa lugar, hinungdan nga mihumok na ang yuta nga miresulta sa landslide. Pasado alas 10 sa buntag adlaw nga Lunes, Setyembre 15 ning tuiga, nakit-an sa mga otoridad ang patayng lawas sa duha ka mga biktima sa mong lugar. Sa kasamtangan pa rin pa ang gihapon ang retrieval operation sa mga otoridad sa mga nagpabilin pang missing nga mga individual. Gipang-impound ang ana sa 16 ka mga e-tricycles atol sa gikasang special operation sa Davao City Police Office Traffic Enforcement Unit kon DCPO-TEU sa Ecolan niadtong Setyembre 16 ning tuiga. Kinitungod sa ilegal nga pagbiyahe sa maong mga sakyanan sa National Highway sa syudad. Sumala sa TEU, nakalapas kini sa Section 92 sa Davao City Traffic Ordinance kung nasa hugot nga ginabawal ang pag-operate sa mga e-bikes, ingod man e-tricycle sa mga nag-unang kadalanan sa syudad. Sang nitaas ang risgo niini sa road crash o dili sab makaya sa mga sakyanan ang kapaspas sa dagan sa trapiko. Among paglapas alayon sab sa implementasyon sa Republic Act No. 4163 kun Land Transportation and Traffic Code. Tinguan ini nga mapahimangnuan ang mga driver o balikayan ang mga road crash sa syudad. Og mo kadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.